upat nga guaranteed mahitabo in the future is heaven. Okay, so kani siyang upat ka butang nag-series ta ani magpadayon ta. By the way, usa sa mga butang nga gikahadlukan sa mga tao karon no. Nya kadungog na ko ani sa una nga daghag nuclear weapons throughout the world. Unya pwede nga by mistake sa usa ka pindot sa tao, pwede mabungkag ang kalibutan tungod sa nuclear mga missile. Nya sultian ta mo nga di mo angay mahadlok ana. It will never happen. Nga naman, tungod kay niingon ang Dios, siya mo'y mo tapos sa kalibutan. Dili tao. So man can never by mistake nga iyang gubon ang kalibutan. Because God guaranteed, ako mo'y mo end sa kalibutan. Ako mo'y Alpha and Omega. I will destroy this world and create a new world. Natigaan ta mo ka ng patilaw gamay about heaven. Kibaw ba mo nga in Revelation, technically, ang tao dili mo adto sa langit, ang langit mo'y munaog. Anyways, maghisgot pa dayon na ta ani. Duha na siya ka parts, dili na to ni mahuman. So, maghisgot ta. Pero before ta mo hisgot, I'm going to talk about duha ka question nga pwede ninyong ma-encounter sa mga tao sa kalibutan. Nga ilang ipangutana mahitungod sa inyong Dios. Nga kana siyang duha ka question, tigaan ta mo sa saktong tubag. Kaya maka-encounter mo no, Tessa, ako sang tiksan si Pastor John, si tubag ani. Paginana niya mo. Okay, so tigaan ta mo daan sa mga tubag aning common question gikan sa mga unbelievers mahitungod sa atong Dios. Actually, masud siya sa apologetics. Unya dapat na siya sa SOM every Tuesday nga mahitabo diri sa nay plug no. Every Tuesday diri sa kuan kada gabi. Anyways, duha ka butang. Number 1, how can a loving God allow suffering? Ay katinga makadungog mo ingon ani nga pangutana. Ang common nga tubag natong mga Kristohanon is mo explain nga naay human will or pagbuot ang tao tungod kay ang mahigugmaon nga Dios dili siya maghimo og robot ingon ani ingon ana mo na itubag sa common nga Kristohanon kadungog na mo ana nayuban ninyo kadungog na ana nga tubag nga mo explain nga naamang goy pagbuot ang tao gihatagan man gud sa Ginoo pagbuot ang tao tungod kay di mo siya ganag robot mao magyud na ang gugma. Now, number 1, sultian ta mo nganong lisod ni siya dipensaan. Number 2, nganong dili siya ka-satisfied. Kato nga tubag, murag nay mga tawo nga di gyapon satisfied. Tigaan ta mo sa saktong tubag. Okay? So, number 1, nganong lisod ni siya nga pangutana because mura man gud kag niingon, love tika, tugutan tika mag-suffer. Murag lisod siya dipensaan. Unsa man nga abi na kog mahigugmaon ka nga Dios. Nganong i-allow man kag suffering. Okay? So ang sakto nga tubag is, simple na kayong saktong tubag. A loving God can never allow suffering. Pero a righteous and justice ba? And wise God will allow suffering. Ang gugma sa Dios, di gyud na mo allow suffering. Pero ang iyang pagkatarong, kay tarong man siya nga Dios. He will give us what we deserve. Kay patas man siya. Tarong siya. Unya, maalamon siya nga Dios. So, duha ka reason nga nung na suffering. Number 1, we deserve it. Number 2, it is wise for God to allow it to teach us the error of our ways. Pasabot na matudluan ta, di yun mo magmalipayon, gawas mo patuo mo nako. Gawas mo, follow mo sa akong principles. Inyong kibaw ba mo, sa kapag mahigugmaon sa Dios, sa sinugdanan, gidesign niya ang kalibutan, sa iyon kaayo sundo ng Dios. Sa Garden of Eden, duhara ang iyang commandment. Walay 10 commandments. Perting sa iyo na sundon. Ingon ra, unang sugo sa Ginoo, kaon. Yung favorite, yung siya, kaon. Ikaduha, kaning nasto nga 3, ay na siya gilabti. Maurag yun, the rest please, kaon, kaog taman. Muna yung sugo sa Garden of Eden. Ato gihapong, nag-rebuilding kita. Dili na siya issue sa Dios, issue na nato. Because tarong ang Dios.
Loving siya nga Dios, okay? So mo siya saktong tubag. Indig na yung mangutanan niyo, imong tubagon ang mahigugmaon nga Dios, di gyud na mo allow suffering. Pero ang Dios nga tarong ug maalamon mo allow. Okay? Ikaduhang pangutana, kani ang nangutana nako ani kauban sa trabaho. Okay? Dugay na. Ana siya kung tinuod ang Dios, nganong nay mga tao sa Africa. Taga-Africa siguro siya ko ba? Nay mga tao dito sa Africa nangamatay sa gutom. No. Nay na nga pangutana, kung tinuod pa di unta siya musugot nay mga matay sa gutom. Simple kay ang tubagan eh. No? Ang tubagan ni is kibaw ba mo na ay igong pagkaon sa tibuok kalibutan para mo pagkaon sa mga tao. There is enough food sa tibuok kalibutan mo pagkaon bisan pa sa Africa. Ang issue is ang tao daw. We do not share the food. Mauna siya nga naay part sa kalibutan mga matay sa gutom ug malnutrition. Unya naay part sa kalibutan mga matay sa katambok. Kibaw mo na. Kibaw mo na. Naay mga countries nga ang number one leading cause of death is obesity. Nag-awas-awas sila sa wala nagkuwang ang Dios sa pagpakaon sa tao. Ang tao mo'y nai-issue kay di kita mo share. Okay. Amen sa mga tambok. Joke lang. Mapadayon ta. Okay, sige. Magsugod no? Part 1 sa again, balik ta ang atong topic is impyerno. Dili na siya pirmi nga topic. Ako lang ni paspason kay kuan na time. Kibaw mo muhatag og sa ka story. Nayo sa ka story sa usa ka pastor nga nagwali siya dako kayo nga congregation pero ang iyang giwalihan mga iro. To mo na ko di. Sabad diha. Kadto siya nga convention, special to siya kay kuan man to siya, guest service. Kada iro nay kauban buta. Kay ang iro tigtabang maggiya sa buta. Wa mo nito una ko pag ganihan, tuta mo. Okay. Unya sa iyahang giwalihan, ang iro mutan-aw niya, ana. Ang buta, ana. Kay maminaw man ang buta. Pero ana, ana. Oh. Pero ang iro, ana gyud. So muna mura siya gawalis iro. Before siya niwali ani, nangutan na siya sa Ginoo, Lord, unsay akong iwali topic nila? Giingnan siya sa Ginoo pagwali nila about impyerno. Nisod siyang hunahuna, di ko kawali ana, Lord. Luoy kaning mga tawhana. Dapat ni sila word of comfort. Pero ang gibalik og sulti sa Ginoo niya pagwali nila about impyerno. Pagtungtong niya ato nga stage, nipunit siya one verse. Punit siya verse. Katong verse sa inyong Bible nga moingon, mas mayo pa nga tangtangon imong mata musud sa langit nga buta kaysa malabay didto sa impyerno nga kumpletog lawas. Pag humanyag sulti ana ni nangutan na siya, pag humanyag tunga-tunga siyang wal, nangutan na siya sa iyang istorya sa iyang mga buta. Iyang gipangutana, kamong mga buta, inyo ba ming giampo kaming mga nakakita? Kay kaming mga nakakita, dali matintal kay kasagaran sa tong temptation na mata. Mas prone ta sa temptation. Pag human ato nga wali, na usa ka 80 ka pin nga babay, nga buta siya sukad sa pagkabata. Unya nagdako siya nga with resentment o bitterness siyang heart kay nganong wa gyud siya kita. Di siya ka-relate anang colors of the rainbow. Di siya ka-relate ana unsa ka nindot ang Di siya ka-relate ana ay buta man siya sa pagkabata. Unya nay kapait siyang kasing-kasing. Pero pag human niya kadungog sa katungawali sa pastor niya na siya naluoy ko ninyong mga nakakita. Unya nahimo siyang malipayon so kadato. Ni uli siyang nagkanta. Pagsunod semana namatay na siya, 80 kapin naman. This is based on true story. So ang atong topic karon is usa sa mga topic
mahitungod sa mo niyang giwali sa Matthew 5. Naamsan siya sa Mark, okay? Nga if your right eye causes you to stumble, gouge it, lugitay mo mata, throw it away. Mas maayo pa you lose one part of your body kaysa imong tibuok lawas adto sa impyerno. Okay. So, sa kasagaran sa mga tao karon, dili na mahadlok about impyerno. Tigaan ta magtulok ka rason. Nga, di naman ta mahadlok ana pastor. Weird naman nga topic. Kaya tigaan ta magtulok ka rason. Number 1, overuse and common use. Makadugmo sa English og what the hell, how the hell. Kumo na kayong hell. Kumo na kayo siya. To the point nga wala, dili na mahadlok ang tao about impyerno. Point number 2, himuon siyang topic about comedy. No? Hasta ang langit. Tiganta mo sa kabaya sa tao. Kibaw ba mo daghan makiglalis tinuod bang impyerno? Walay makiglalis tinuod bang langit? Makiglalis ra ang tao sa mga butang di sila ganahan. Mo nang all throughout the world dakaglalis tinuod bang impyerno nganong nama impyerno? Sakto ba na impyerno? Langit gani awagi pangutana. Anindot na langit. Okay? So, subject siya for comedy, kadaghan mo kadungog. Usay kami ang maghimo og mga joke. Unya mo na siya usa sa rason nga dili na ta mahadlok sa impyerno. Mo na siyang topics comedy. Nga sa impyerno gasuba-suba ra sila. Makaingon sa taga-ganahan ta mo dito. Kita ay suba. Oh? Ikatulo nga rason nga nung dili na mahadlok ang tao is ang idea sa impyerno, moingon naman sila nga, karapit ang idea nga moingon, ikaw mo'y naghimo sa imuhang impyerno. Mo nang, kaning balaya, murag impyerno. Kaning atong pagkauyab, murag impyerno. Kaning nga trabaho, murag impyerno. Imong, murag yun impyerno. Impyerno, ano? Kanabang, ang impyerno nga umaabot pa, nanadiri. So, moingon na mo na letter A, hell is on this side of earth. Unya ang sakto ana ang impyerno umaabot pa. Nya tungod kay gikondisyon na to utong hunahuna nga pwede ta maghimog impyerno aning kalibutan. Di na ta mahadlok sa umaabot nga impyerno. Diba mo na? Okay? Letter B, tungod kay moingon naman ta nga ikaw mo'y naghimo, pwede nimo na kay mga action buhaton nga mahimong impyerno imong kinabuhi. Mahug na nga kita na yung nag-control sa impyerno. In the Bible, si Ginoong Jesus mo'y nag-control sa impyerno. Kibaw ba mo niya, topic sa taod-taod, kibaw ba mo, ang parihong word nga gigamit ni Jesus sa langit, mao po yung gigamit sa impyerno. Moingon siya, giandam. Kaya moingon siya, mag-andam ko ninyo balay or mansion, lawak dito langit, gadto sa amahan. Ang impyerno is giandam para ni Satanas o sa iyahang mga anghel. Both word is prepared. Okay? So, mo ni siya ang tulo ka rason, di na ta mahadlok. Importante nga ang kahadlok niya, mo ni siya sikreto sa kahadlok sa Dios. Di ka mahadlok og impyerno, di ka mahadlok sa Dios. Mo ni siya sikreto. Ang tambal sa tanan nimong kahadlok is ang kahadlok sa Dios. Nya weird kay mga Kristohanon karon, daghan kay gikahadlokan. Hadlok ma COVID, hadlok ma impact, gaubor ba ko? hadlok ma wad ag trabaho, di ka graduate. Pero dili mahadlok sa Dios. Daghan kahadlokan. Hadlok nga mamatay wa ka uyab. To the point, gamuingon na, Lord, bahalag Delilah or Bathsheba. Okay, joke lang. Okay, padayon ta. Inaym ta pa, daig backsliding soon. Okay. Sige, padayon ta. Na ay common nga argument mahitungod sa impyerno. Unya, ang style sa ilaha, na may di ganahag impyerno, makiglali sila, questionon nila, tinuod ba ng impyerno or di? Natiganta mong FYI, sa Old Testament, walay concept ang Old Testament. Tigakot niya, taot-taot sa slide, tiganta mo proof. Walay concept ang Old Testament about afterlife. Tiganta mo proof na i-verse niya sa Ecclesiastes, perming i-quote, pero actually, ang nagsuwat ato nangutana, kinsay nakhibaw kung ang espiritu sa tao musakas langit, o ang espiritu sa mananap mo naog sa nangutanam siya.
Okay? Anyways, ako ang pagkita. Pero, pipila ka mga tao di ganahag impyerno. Naaslay style nga ilang buhaton is ang Ginoo daghan man na siya karakter. Nga ilang buhaton kwaon nilang usa ka karakter sa Dios, himuon nilang maunay tibuok karakter sa Dios. Nya questionon nilang impyerno. Example, ang gugma sa Dios. Moingon sila kung gugma siya, naabay mahigugmaon nga Dios nga ipada ang tao sa impyerno. Anaon nila pagpangutana. Number 2, moingon sila ang gahom sa Dios. Ang Dios gamhanan. Kung gamhanan siya, He cannot fail. Di gyud siya mapakyas. So kung himo og desisyon ang Ginoo nga diin tanan taog malangit, di gyud na siya mapakyas kay gamhanan man ang Dios. Moingon sila na. Ikatulo, pwede nila gamiton isang justice sa Ginoo. Sakto ba sa usa ka Dios nga ipada ang akong silingan nga daghag bisyo, ibutang sa impyerno itapad ni Hitler nga daghag na patay. Sakto ba na? Hustisya ba na? Okay? So, mo na ang style. Unya, gusto na mo pasabton nga ang tibuok karakter sa Diyos, daghan siya karakter. Daghan siya karakter. Unya, di lang naingon nga, love siya. He is also love, power. He's powerful. He's just, righteous. He is holy. Okay. Common arguments. Kani ako ni paspason pero naay-duha ka substitute sa impyerno sa mga taong di kadawat. Pasaylo ako sa mga lawom nga term. Ako rin ni paspason. Universalism. Pasabot ana ilang tanan tao malangit. Okay? Ay mutuuan na. Substitute sa hell. Ikatulo is annihilation. Okay? Pasabot ana inig kamatay nato wa tay mabati wag inig nakaysa mapapasra ka. Wala kay memory, di ka mag-suffer sa hell. Okay? Mo na makuha na siya common. Anyways, ako nang paspason. Na ay tulo ka phase sa human experience. Ay tulo ka moagi ang tao og tulo ka phase. Kasagaran na bawan duara. Number 1 is gitawag og embodied kani siya. Kani itong lawas ron, natay lawas. Okay, nate espiritu ta nga nay lawas, embodied. Number 2, inig kamatay mo separate ang espiritu sa atong lawas. Ikatulo nga phase tigaan tagbagong lawas sa Ginoo. Either lawas immortal nga moadto sa langit or lawas immortal adto sa okay. Kibaw ba mo nya nan siya makita nimo ni siya sa 2 Corinthians 5 verse 4 atong dungan og basa. Ready, go. We do not Okay. There is a 2 Corinthians, tulo ka words na akong gi-highlight. Una is ang tent, kani siyang atong lawas tent rani mo na yung pasabot. Ikaduha mayingon mo mahubuan. Unsa man mahubuan? Mo separate ang imong spirito sa kuan. Excuse me. Unya ikatulo is masuluban ta, clothed instead with heavenly dwelling. Mo na atong bagong lawas. Kay ba mo nga bisan si Jesus Christ ni agi aning tulo ka phase. Okay? Unya pag-agi niya ani, nay usa ka part sa in between sa iyang pagpalangsang o sa iyang pagkabanhaw nga dili permi mawali. Ani nay nakawali na ani. Pero di siya permi mawali. Unsay gibuhat ni Jesus? Sabi, sa kapilang adlaw siya nabanhaw? Okay. Sa ikaduhang adlaw gaon sa siya? Okay ba siya gibuhat pag ikaduhang adlaw? Okay, atong basahon. 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20 atong basahon. Padayon. Okay, pasabot ani while no, in between sa iyang kamatayon ug sa kabanhaw, katong nag-separate pa ang iyang lawas nagbitay sa cross. Ang iyang espiritu wa kagwanta magwali ko adto siya dito sa mga patay.
sa panahon ni Noah, nya nagwali siya dito. Ingon diha. Sige. Okay, sa ikaduha ni nga faith. Okay. Anyways, mo adto na ta kay kawan madugay ta. Muhatag ko mga pipila ka description based sa Bible mahitungod sa impyerno. Number 1, ang words gamiton sa Bible is weeping and gnashing. Okay? Paghilak o pagkagot sa ngipon. Kagot is, di ba? Unsa gay pasabot anang gakagot? Sa shabu. Yung shabu. Okay. Paghilak o pagkagot sa ngipon. Ang impyerno is a combination of kagool, hilak. Kagot sa ngipon is kasuko. Yan, i-explain ko ninyo sa unaan nga ang mga tao, especially sa mga nawalihan, mag-uol sila kay naas sila sa impyerno, unya maglagot sila sa mga tao o sa ilang kaugalingon. Kay nganong wa gid sila mutuo. Day and night. Okay. Unya ikaduha sa Mark chapter 9:48, ingon diha, where the worms that eat them do not die, and the fire is not quenched. Naiod ug nay kayo. Now, sultian ta mo, nganong kana ang description ni Jesus Christ? Tungod kay ang hell or impyerno, ang word gamito na niya is Gehenna, which is Valley of Hinnom, na part sa Israel nga nailawom kayong walog valley. Kailan mo valley? Karabang na ay mountain, yan ay mountain peaks. Ang nasto nga ana, valley man tawagan na. Na ay valley sa Jerusalem nga gitawag the Valley of Hinnom. Unya, lawom kay na siya nga valley, labayanag basura. Tungod kay labayanan siya basura, pirmi siyang dagkutan magkayo to dito kay para dili magtipon og ang basura. Nya tungod kay basura siya, daghag-ud. Ang description nga gigamit ni Jesus for impyerno is labayanag basura. Nya ako ning na-slide ani taod-taod, sultian nang tamudaan, kay baw ba mo nga sa Bible si Jesus ray ni hisgot about impyerno, si Paul wala, si Peter wala, si John wala, si Jesus ra. Everything we know about hell is from Jesus' lips. Okay? Unya sultian pa mo nga tungod ka nga sa Bible, si Jesus di kay siya mogamit anang go to hell. Kadaw naman ang go to hell, ano? Adto ang mga tao mo adto sa impyerno. Inigbasa nimo sa imong Bible, ang word gamito ni Jesus is ilabay. Kay basura man. Ang mga tao nga maimpyerno is ang mga taong wala ay gamit. Di na magamit. Ngano man, kay bisag gisugo sa Ginoo, di man mo patuong. Walay gamit. Thrown in hell. Nganong hilom kay mo? Padayon ta. Sa Old Testament, kani siyang lugar nga mo'y gamiton, inigbasa ang imong Bible, o say, i-translate niya automatic hell, pero sa imong Bible, sa Matthew, inigmaingon siya, maimpyerno, ang words actual na is sa Valley of Gehenna. Moingon siya, Gehenna. Okay? Sa uban, ana. Tungod kay, ang kato siya nga valley, labayanan man to siya sa basura. Before to siya nahimong labayan basura, kibaw mo unsay ginagamit ato nga valley? Dito sila mag-worship sa usa ka Dios, kapakan si Molech. Child sacrifice. So sa una, na yung mga tao magtapok dito, ato mag-worship ta sa atong Dios nga si Molech. Ihatag, ipada nila ilang mga babies, isunog dito, unya mo na, yes, nalipay ang atong Dios. Before siya nahimong labayan basura. Okay? Kibaw ba mo nga diha pod nga lugar, mo ni gigamit ni Jesus to describe hell. Kibaw ba mo nga diha nga lugar ang mga kriminal ipanglabay? Nga sa story ni Jesus Christ, kung wala pa hipusa ang iyang lawas, gilabay unta dire. Kung wala pa siya gihipos ni Joseph, kung ako masayo Artemeus, ni Joseph, kato siya, katong dato nga nagpakuan, ang nitabang pod si Nicodemus, kuwa pa hipusa yung lawas, diri unta to ilabay. Ikaduha, sa Israel, daghag gates, na sheep gate. Ang gate dool aning labayan basura is gitawag og dung gate.
Dung, D-U-N-G. Pasabot ana hugaw. Hugaw sa tao. Nya syempre diha gyud na ipaduol kay para automatic na ilabay. Okay. Unya kibaw ba mo nga ang kamatayon ni Judas katong naghikog siya? Matinga mo sa Acts chapter 1 kay mo nagsikag imagine ba naghikog niya ingon aning nahitabo. Acts chapter 1 verse 18. Wa lagi diri. Wa no. Adra. Acts 1:18 ingon diri, with the payment he received for his wickedness, Judas bought a field. There he fell headlong. Gauna ang his body burst open and all his intestines. Grabe ka graphic na ni murag i-blurred na ni Facebook ba? Nya mo ana, do you want to see the video? Dana ba? No? Burst open unya nagawa siyang tinai. No. Unya sa una nagbasa ko anak ko grabe hagod. Karon pa ko kita ingon ana nga paghikog. Pero kibaw ka kani siya ang gitawag man ni siya og field of blood. Kanang gipalit ni Judas duol ni sa bali hinom ni. Paghikog niya maunang nauna yang taas man yung tagakan. Unya nagbuhagay siya. Dito siya naghikog sa Valley of Hinnom. Okay. So mo na kung giingon ganiha, sagara na to, kadungog about go to hell. Sa Bible, basa nimo, thrown in hell na siya. Okay. Murag last na ni. Unsa ni oras? Napay part to. Ha? So sayo pa. Ay. Para mahuman ta nga series no. Okay, para kibaw mo di mo ganahan maghisgot about ni Perno. part ako lang haruson lang ko na siya. Okay. Mangutana ang pangutana sa mga tao is how long will they suffer in hell? How long? Okay, sayop ang pangutana. Atong lainog approach. Okay. Nganong gihimo ang impyerno? Para sa isuga sa akong igsuon. Isuga akong igsuon. Okay. Ang impyerno gidesign na siya para ni Satanas. Og sa iyang mga anghel. Nya kibaw ba mo nga ang mga anghel superior nga being di sila mamatay. Immortal sila. Di ba sila pares nato mamatay? Immortal ang angels. So pag-decide sa Ginoo unsay punishment para sa mga angels, kinahanglan forever sad. Kaya di man sila mamatay. And so gidesign sa Ginoo ang impyerno nga forever good. Ang word sa Revelation is day and night they will be tormented or torturon. Okay. So mo nang delikado og sakit yun na may mag-joke good nga ang impyerno di kinakuha na init-init ra na murag sauna ba? Igura ka panington ba? Dili. Kung ang angel nga mas kusga nato, kibaw ba ka mas kusga ng angel nato, mas bright nato, ikaw naglisod ka sa fraction sa nang 7/18, di ba no? Naglisod kag fraction, ang yawa dili. Okay? Bright ang yawa, ang angel dili. Angel sa bright ang kuan, okay? Angel. Unya ang angel pod is kibaw ba mo nga di sila magminyo? So, ang gidaghanon sa mga yawa 4,000 years ago, maura po gidaghanon karon. Kaya di mas naman naghan. Mas na magbinyo. Okay. So, kani siya, napakita siya, nga ang tao, tungod kay muuban man siya sa yawa, o mauban gid siya. Sa Revelation, sa katapusan sa Revelation, muhisgot na dito nga si Satanas o iyang mga anghel ilabay sa impyerno, dili mo adto. Ilabay nga murag trapo ba labay na siya diha. Ilabay na ang word is gamito is throne. Ilabay sa impyerno unya ang on the same chapter muhisgot na siya dito ang antichrist og ang false prophet adto pud dito, which is ang antichrist ug false prophet tao. Dili na siya spirit nga. Dili. Because ang prophet tao man na. Unya, on the same chapter, muhisgot po dito nga ang mga tao nga nidawat sa mark of the beast. Kay ganahan gyud sila makapalit.
Kaya di na makakapalit kung wala ito nga marka. Kinahanglan jud ko makapalit na ako gipadako ang mga nga anak. Maluoy ko sa akong anak. Pasabot talawan sila mo barog sa faith. Maluoy ko sa akong anak. Unsa na lay future na mo kung di may magpatatak. Ilabay pod sa impyerno. Hilom kay mo. Okay, padayon ta. Okay. Kinsay mo adto sa impyerno? Di, wako nangutana nga kami, dili. Ayo, dili na, wa di na mo ko. Nangutana ko, kinsa ang mga klase sa tao nga moadto sa impyerno? Okay, naay duha ka grupo. Okay, number 1 is the careless sinners. Mga taong di magtotoo, buhat og sa, okay, kibaw na taana nay. Kibaw mo na sa New Testament na ay mga 120 kapin ka mga listahan sa sala nga pwede nimo makapa-impyerno. Okay. Ang ikaduhang grupo sa mga tao nga moadto sa impyerno are the careless saints. Ang mga Kristohanon nga danghag na ay mga believers nga malabay sa impyerno. Okay. Unya naa kay hilom na ay malistahan sa Bible na ay strong kaayo na, klaro kaayo nang sa John 15, nga niingon si Jesus, ako ang vine, kamo ang mga sanga, kung di mo abide nako, o di mo pilit din ako, kung panalit mo palayo mo din ako, malaos mo niya, ilabay mo, niya sunugon. Kaklaro na. Okay? So, nagigikuan na rin. Okay. Mauni siya ang verse Revelation to paspason 21 verse 8 dungan to basa. Ready, go. Okay, nailistahan sa mga impyerno dire sa Revelations. Usa sa mga listahan, giuna gyud ang talawan. Pero ako na ipauhay ang talawan be. Ang ikaduha is ang mga di mutuo. Kaya gibaw ta na unbelievers man. Dayon ang mga vile o ang mga murderers, ang mga sexual immoral. Apil gyud na sa mga impyerno. Patas ba or sakto ba ang Dios nga ang taong wa nituo ni Kristo nga nangabit iyang ilabay sa impyerno, pero ang Kristohanon nga nangabit iyang ilangit? Sakto ba na? Sakto na? Okay. Onya ingon diri those who practice magic arts. Unsa na pastor magsigig horoscope? Magpabisaya. Mutuo gihapon mga superstitious belief. Kani mo'y buhata day para maibog siya nimo day. Magic man na. Kani imong kuko day, imo na siyang nilkatiron, ibutang sa imong panty, ipakaon niya, ay saba, ipakaon na nimo niya. Gayuma ba? Lumay. The power. Ha? Ingon Bible ma. Ilabay na sila sa impyerno. Ang mga tao nga mo consult og mga espiritu. Pasaylo ako. Unya dayon, akong giboldery ang mga tigsimba og Dios. Di mga, okay ako na pastor. Di jugo maigo na pastor. Sa New Testament, wala ko gibutan dito, no? Sa New Testament, mahisgot na siya dito, usa sa idolatry or pagsimbag Dios is ang pagka-greedy or gitawag og covetousness. Pagsimba ng Dios. Karabang unahong yung kwarta, importante yung karabang suyaon kay kwartas uban, ngano siya ka-afford ani ako di. Ay, sige, padayon ta. Onya, and all liars. Okay, tanang bakakon. Amen. Kinsay dili bakakon dere? Ang mamakak. Okay, sige. Okay, padayon ta ha. Habi na mahuman. Sa careless saints, sa Matthew 25, di na ito ang verse, na siya tulo ka story. Ang emphasis ni Jesus Christ sa mga Kristohanon is, nga maimpyerno, is mga butang wa nila buhata.
Ang katong parable sa napo kadaga, katong 5 ka buwang-buwang ug 5 ka maalamon, tanawa na lang ang story. Ang katong mga danghag nga mga daga na aslay wa gibuhat, wa sila nangandam sa pagbalik. Nga sa story sa katong usa ka tawo nga diin iyang gihipos iyang talent or ang minas na impierno po to siya, moingon to siya sent to the place nga weeping and gnashing of teeth. Okay. So para dili maimpierno, kibaw ba mo duha ka butang ang gikinahanglan? Kapasayloan sa Dios, pagkabalaan. Holiness. Kibaw ba mo, nay story sa Lucas nga gibalik sa Matthew. Tapos mo nakinumdum unsa to ang duha ka gospel nga diin design para sa unbeliever. Okay, sa Matthew, Mark, Luke ug John, asa ang duha nga para sa unbeliever, sa mga pang-evangelism ba? Mark ug Luke. Ang para sa magtotoo, Matthew ug John. Asa ang para sa matured nga believer? John. Paminaw lagi sa ko. Okay. Kay ba? Sa Luke, kibaw mo atong story sa The Great Feast? Katong story ba nga naay dako kayong hikay nang ginbite siya sa mga ginbite ka mga tao. Unya ang mga tao nga yang ginbite nang balibad. Suko kay siya nga adto dito sa mga kadalanan. Invite us ang mga pobre, mga buta, mga bakol nana. Okay? Unya dito sa Luke tungod kay about siya sa unbeliever, about na siya sa sinners. Unya, pero inigabot nimo sa Matthew, same story, pero nay plot twist. Inigabot sa Matthew, naalay kalit nito nga tao. Nga diin wala nagsinina og tarong. Ana siya, bay nga nang wala man ka nagsininag tarong. Wa man lang nimo usba ang imuhang sinina. Ilabay ni siya sa kuan. Weeping og gnashing of teeth, which is still impierno. Kipasabot ana, inig mo para makasud ta para malikayan ang impierno, not only nga kapasayloan, ayaw nang kanang same ra ang imong batasan. Same ra ta, wa kay usbon. Holiness. Wag siya ni bother nga mag-ilis man lang. Usa sa mga malain mo ano, pero naay worship song nga mayon, come as you are. Nindot ka worship song. Wag ginas Bible. In the Bible, you cannot come as you are. Kinahanglan ka maghinulsol, unya imong i-dedicate imong tibok kinabuhi ngadto sa Dios. Come as you are. Maparehas ka ni sa story sa Matthew. Ni adto siya og kanang hikay kumbira nga nag-uran. Nga gilabay siya sa impierno in Matthew. Okay? Amen. Di ko niyo pabalik ko gwali. Okay. So, importante ni siya last na gini kay Jesus naman no. Matthew chapter 10, before niya gipada sa missionary work nga mag-evangelize, mag-share sa gospel on the streets, ang mga tinun-an, usa sa mga butang yang gisgutan sa Matthew 10 verse 28, mga followers ni Jesus yang giingnan, ayaw kahadlok, do not be afraid of those who kill the body, makapatay sa lawas, but cannot kill the soul. Ingon din siya, rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Ingon siya, kamo mismo nga nisunod nako, pasabot believers. Kamo mismo nga nisunod nako, kahadlukin ninyo ang impierno. Nowhere in Matthew 10 nga moingon siya, please iwali ang impierno sa mga tao. Sa unbelievers. Wala. Yan na siyang gipada to preach the kingdom. Nya walay verse ana nga chapter moingon siya, walihi sila nga nay impierno inana. Kibaw ba mo ang doctrine sa impierno para natong mga Kristohanon? Kay para kita mismo mahadlok sa Dios. Unya maunay nawa sa church karon.
ang kahadlok o grabing pagtahod sa Dios. We are too familiar sa atong Dios. Nga usahay og makasa murag routine na, Lord, pasaylo ako sa akong sala na napud ni ugma, pero Lord, pasaylo ako sa akong sala, Lord God. No? Next week na napud ni pasaylo ako sa akong sala, Lord God. Kibaw na ka, Lord. Diba? You know the drill. Wala na kahadlok sa Dios. Okay, sige, last na kay mahuma na to. Mo na kung giingon ganiha sa John 15, I am the vine, ingon si Jesus, you are the branches. If you remain in me, and I in you, you will bear much fruit. Kung pabilin mo din ako. Apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, pasabot mo, buwag mo. So, ang pagka-branch, Christian na ka. Unya na may Christian nga mubuwag sa Ginoo. So, ang imong assurance nga you are on your way to heaven, dili sa imong gibuhat 20 years ago, 10 years ago, kaya numdom ko, nag-family camp, gadiin, naghilak-hilak ko, ako gidawat ang Ginoo. Yung moto imong saligan, yung backslide ka karon. Wa ka na ninood. Ay, dili, okay. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away. No? Pareho nga word sa impyerno, ilabay. No? And withers. Pasabutan na, nalaya. Ingon anak mo ng Kristohanong backslide, malaya, maughan, mawadaan sa kanabang anointing, mauga. Nya such branches, kana ingon ana nga mga sanga. Kana maingon ana nga Kristohano nga part unta nako pag-una. Ingon siya, puniton, pick up, ilabay sa kayo. Napa ba ilang interpretation na ni? Kamay bahala. Napa mo na, ay lahi na pastor. Di na impyerno pastor. Gipainit lang ba? Gipainit lang. No? Thrown and burned. Klaro kayong Bible. Daghan pag yun yung parts ngayon na ni. Ako na siya i-conclude. Because ang point lang na ako is, ang impyerno tinuod, mahitabo na siya, i-align ang inyong kinabuhi, kahadloki ang Dios. Ang kahadlok sa Dios mo na siya tambal sa tanan ninyong gikahadlokan. Di nagyud mo mahadlok buwagan. Basta mahadlok mo sa Dios. Di nagyud mo mahadlok nga imarites. Sige, pag marites pa mo, di gyud mo mahadlok. Kung mahadlok mo sa Dios. Di mo mahadlok, di makauyab. Sa luyo na ini in Jesus' name. Di nagyud mo mahadlok mga igsoon. Mahadlok, mahagbong or di mahadlok. Dahil mga taong bright o bugo, tuwas langit. Na yung mga guwapa o dili guwapa, tuwas langit. E nagapos langit mo, guwapa ka. Ay, kabala ka. Ha? Kaya nga naman, mga Irish aesthetic na branch dito, dili. Okay. Sa impyerno na po, mga guwapa-guwapo. Na 6 packs, nasa dako lagtiyan, 1 pack. Ha? So, importante siya, no? Ako na i-conclude, kita sa istorya, wala mo maganahay. No? This is not salvation by works, but salvation by continued faith. Nga imong padayonon, imong pagtuo. Mao ni siya nga part nga importante magpapuno sa Espiritu. Because ang Holy Spirit may magsigig witness, luwas gyud ka, padung gyud ka sa langit. Mo nang dapat ka magpapuno sa Espiritu. Siya may muhatag, sabi tayo, nagmata na mo, luhas ko diyan. Ang Holy Spirit, mga importante ang prayer pagbasa sa pulong sa Ginoo. It gives you assurance, anak ka sa Dios. Okay? It makes God's voice clearer and louder. Basta dili ka magbasa, di ka mo buhat sa, angay ni mong buhaton. Okay? Basta dili mo buhaton siya, magkadako ang tingog sa yawa, magkahina yung tingog sa Dios. Nga no maninga, pirmi madyo kong mada. Oh?
Basta anytime nga diin dili ka mo buhat sa angay nimong buhaton. Mao mo to Matthew 25. Wala nangandam, nay mga wa gipang buhat ba wa nangandam, ang usa yarang gilubong sa yuta ang kuan. Nya ang ikatulo pa gyud nga story sa Matthew 25 is katong naingon ang Ginoo kayo ari diri sa wa ang mga mga kanding ba katong mga kuan yan dala sa tuo ang katong sheep yan ingon siya dito wa ko ninyo bisitahi wa ko ninyo paimna mga butang wa lagi pang buhat imo to maimpierno sila imo sila kano sa aman mi kita Lord nga napriso ka kay pasabot wa ko ninyo wa nyo bisitaha ang inyong mga kaigsuonan nga tuwas prisuhan wa ninyo paimna katong magipang-uhaw sige lang gibog milti wa hindi ko alam magipang-gutom nauban ninyo gigutom na may pastor okay. So kani siya this is salvation by continued faith padayon og tuo kung nabugnaw ka karon kanimoy magpainit dili ka yung maimpierno ka kani siya nga message mo'y magpainit sa imuhang pagtuo guaranteed na ay impierno pero giandam siya gibawa mo walay tao sa impierno ron future pa man eh walay tao sa impierno gani wala si Satanas dito napagay siya diri makapit backslide ka pag hapon joke lang si Satanas o ang iyang mga anghel naman diri sa kalibutan future pa man eh walay tao walay anghel sa impierno ron giandam pa gani dabay giandam na giandam sa Ginoo ganun giandam day pastor nice lista backslide ay buhati og lugar sa impierno giandam importante ni siya para magtarong ta yang atong mindset na is beyond the grave. Basta wala kay mindset beyond the grave, kalibutanon ka, automatic. Kalabang wa nimo giandam imong kinabuhi beyond, inighuman nimo kamatay. Akong andamon akong kinabuhi para inighuman ako kamatay, nagatubang sa Dios, wa ko ikaulaw. Anytime nga wala kay mindset or goal beyond the grave, automatic kalibutanon ka. Carnal ka nga Christian. Align your life beyond unaw-unaon sa imuhang future beyond the grave. Kahadloki ang kamatayon, physical ang kamatayon, not because sakit mamatay, kuyaw mamatay, kundi inig mamatay manggod ka, wa na kay opportunity nga mangandam i-correct ang imong kinabuhi ka moingon, Lord, mubasa na jud kog daghang verse, Lord God. Lord, mo ampo na gyud ko in kamatay mo wala na. You have lost the opportunity. So mawala na siya kung itudlo kaninyo. Kibaw kung wa mo ganahi. Pero importante ni siya. Mao ni siya muhatag ninyo fear of the Lord which is the beginning of wisdom. Tanan ninyong gikadlokan karon. Kanan yung mga prayer request. Pastor, iampo ko pastor. Wa jud ko kasabot sa kong gibati pastor, nahadlok ko. Mawa na siya when you start to fear God. Gagmay ra kay na imong kahadlok when it comes to the fear of the Lord. Tahura ang Dios. Basaha ang Bible. Worship. Buhatang sa gisugo sa Bible. And you will experience the power and the love of God.